unsaon ni po pag-defend nga 66 man imuha gigamit nga Bible sa mga Katoliko nga 72 books ilaha gigamit. Simple lang kayo, wala man may ingon nagsalikway anang Deuterocanon, wag na mo nagisalikway. Gitawag na sa Protestant og apokripa. Pero lahi lang ang linantawan sa Roman Catholic sa Deuterocanon. Ilang gidawat nga kini inspirado. Alang sa Seventh-day Adventist, ginawat ka na ingon nga history books. Okay, naabaya dia sa history books nila nga Maccabees Capitulo 7 bersikulo 1 ngadto 21 na gilutos dia kay pakaon lang gyud sa baboy. Pakanon sa baboy na diha. Pero sorry to say nga kanang Maccabees nga naa sa Deuterocanon dili siya inspirado. Nganong dili siya inspirado? Kung imo basahon diha sa Tobit Kapitulo 6 bersikulo 1 ngadto 7 naigingon diha, magkuha kag isda, waon nimo gininawaan sa isda, isugban nimo ang gininawaan sa isda. Ang aso ani makaabog sa mga dautan. Mahubitan ang ubang gapalina. Palinaan tani aron maabog ang sa dautan ginabasa na sa Maccabees. Ang pangutana mao ni, mahawa ba ka ang yawa ang mga dautan sa aso sa gininhawaan nga gikan sa isda nga imong gisugba? Baka pahawa baka na. Mabitaw nga makaabog kuno sa dautan. Ambot kinsa naghimo ana. Suway kuno kun naabay na nga na process diha. Pagkuhag gininawan sa isda isugba. Kung mahawa ba ang yawa? Mahawa lang ang yawa igsoon sa ngalan ni Jesus Christ of Nazareth. So, imo makita nga, bueno, 2 minutos ang nabilin mga pinangka. Naraog di ta kapadayon ng taas nini. Pero akong gipasalamatan ang mga caller. Gipasalamatan ako ang nagsulod diri. So, alang kaninyo nga gusto pagid makasabot sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist. Aghaton ko kamo, panawag mo live nining atong programa sa sunod natong panagkita. Matag Martes ug Huwebes alas 5 ngadto sa alas 6. Niya dinhi si Delberto Buok